guys, welcome sa akong YouTube channel guys. Ug diha ang ato ang star nga si Patrick Bantisil magbaptis nagbunyag sa iyang anak guys ug imbitado mi guys no mangadto nami sa ilaha. Siya guys nag catering. Nay lang chuk. Ikaw nga simbahan? Oh. Nindot kayo ilang pag-organize sa catering. Asan yung catering nga? Ha? Damulog. Ngan. Sa January Food House. Telephone number? Cellphone number? Oh. Page na lang. JNB Food House. Damulog. Sugod Cebu Atbang sa Juan Dosado Memorial Hospital. Okay. Tanawa guys, no? Nindot ra ba kayo ang ilahang kuan guys? Pag-decorate, tanawa ra gud. Ato ning Usbon Bay, dara. Diara guys. Nami kailang mga pagkaon. So with so much joy in my heart, let me call on the proud parents, Mr. Patrick and Miss Maria Stella. Oh, smile. Diara. Si Patrick. O niyang gwapa nga misis. Diara. Sagana dayo ako sobra. Si Patrick. Mas Patrick. Achok! Asa ka, Chok? Para ni mo Pero akong gamay nga kanang kuan ba? Pali pa si imong baptismal congrats. Dali, ali mama diri okay. Mag-TikTok karon. Ako ron. Okay, see you guys. Para si Madam Aureng guys. Niyata ko. So everyone, mag-inyag ka diri kada table. So adi unahon sa nato ang mga naa diri sa tubangan. So pwede na ta mo start og linya diri. Ninong na ninong. Mga ninong og ninang kanina diri sa tubangan then by table atong i-call out. So, mao ni ang family ni Mr. Patrick Bantisil guys. Ang ato ang TikTokers. Yara. Yara guys. Oh, ang ilang papa guys, no? Tuwa sa Saudi. Tuwa ikaw nagtrabaho, direct yun ka uli. Pero ano dyan nila Maureen? Ano na yung mama? Ang mama sa mama nila Patrick. Ang mama ni Next, ang mga mamugos, sa picture here. Kanan, so ni sa asawa ni Patrick. palihog ko ari sa tubangan para mo-take a picture. Cheese! Morning nangugos guys, no? Ang uban. Tara. So please stand up everybody because we're going to pray. To be led by Nanay Alice. Nangalan sa Tuhan sa anak si Santo Amen. Lord, salamat kay Lord ha sa mga grasya nga imong gihatag kanamo karon. Amo kining gipahinungod sa bunyag ni baptism ni Dodong Priestley Ethan. Ug salamat kay Lord sa tanang mga grasya nga imong gihatag ug salamat usab sa imong panalangin. Lord, salamat kay sa tanan. Kini ang pamamuyo anak ng anak ng Jesus o ni Virgin Maria. O katagi si Dodong Priestley o kumain kong lawas uban sa iyong pamilya. Lord, salamat kay Lord. Salamat. Dinang Father, Son, and Spirit.
Kanaugo ni natong nangaon diri, di ara si Afam. Si Afam ug ang iyang misis nga si Madam Auring, no? Oh, nakita na sa ta diri day. Oh. Oh, man si Kiting. Oh, mate tinuod daghana oy. Oh, sige banat. Banat pakal kay way problema nako kay dyan may problema si Madam Islat. Dara. Ito ta dito sa mga suok-suok. Di, maon na sila guys. Ang mga bisita sa nagbunyag nga anak ni Patrick Bantisil. Dara. Di ada rin mga gwapo-gwapa diri. Kulab. Oh, sige, kulab niya ta. Ha? Sige, pro si Titi Rogelio. Nakita na gyud nako diri diya sa suok. Okay, mayong pagkaon si Manman wa nakatingog. Arita diri sa mga suok-suok. Arita sa mga suok-suok. Anong padaplen mo diha? Madlok mo makitaan? Makita ng inyong hungit? Dara, tora dito. Ang atong ubang mga kababayan. Balikan na to ang inasal. Uy! Wala na, mga paut na lang. Mga paut na mo. Salin na lang ng inyo, di ha? Reserve na, wa na, may kaya nabusog na yung tao ng mga tao, no? So guys, mauna to, no? Murag, maginahina namig pa mauli, guys. Ay ko balaka. Mauni sila, guys. Dakang kayong mga tao, busog mats ang mga tao, guys. O kung kinsa may nananaw aning videoha, no, please like, comment, and share. Aron mo makasunod sa akong sunod ng mga upload ng mga videos. Thank you for watching. Bye-bye.